maghiwa guys. Librohan jud pag-ayo guys. Kinahanglan dugo nas gilid. Kini guys, ang dugo atong kwaon kay langsa kana. Anaon na nimo guys. Kay langsa na ang dugo. Dili na kwaon ang itom na mura nasa loob niya guys, kay mo na nakadaglamay. Kana lang dugo kana. Imo ra to pisliton guys na gawas na ng dugo guys. Tanawa ra guys. Diha mo na imong kuan guys. Kuhita lang na sa ibang tudlo guys kanang gilid sa inyang kuan naman diyan nang suksok ang dugo diha na kana mo na imong kuan guys. Kana tarungon dyan na nimo hugas guys para makuha ng dugo. Langsa man ang dugo guys. Naora na siya paglimpi guys. Niya guys, naghimot tag brine solution. Unom ka cup nga tubig. Niya, kuan kanang half cup na asin. I-mix ra to guys hangtod matunaw na ayang asin. Nikatunaw sa asin, ibutang na to ang kanang bangus. Kanang bangus guys, dili imo ra to siyang ibabad sa asin. Taman 30 minutes. Nikahuman sa 30 minutes, imo na itong kuon. Dasa lang ko mo otro ug tubig na plain. Nara na siya guys kadali. Kahuman guys, i-arrange ang mga spices. Yeah. Carrots, kanang tawag kanang garlic, laurel, dahon sa laurel, paminta, then kanang bangus guys, imo nang a-arrange. Yeah, pagkahuman ni mag-arrange na guys. Butangan ang imong seasoning. Butang gamay asin, gamay pampalasa. Yan. Pagkahuman, imo na itong butangan og pagkahuman ni mag-arrange guys, imo na ibutangan og mga seasoning, no? Ibutang na ito ng mga patis.
Optional ng patis guys ha. Butangan ninyo asin gamay, seasoning powder, kanang pagkahuman sa patis. Katong remaining na mga spices guys, ipaibabaw ninyo. Kay ba mo guys, kana siyang laurel nako, bayleaves. Kana siya guys, fresh na, tanom na sa akong igagaw, sa akong cousin. Ya, nag-harvest man siya. Muta jud guys. Lahi siya sa baligya. Dry leaves naman ang kanang dahon sa laurel. Kana siya fresh na guys. Ya. Ipabuwad lang na sa init para mo tuskig. Humot siya guys, kontras paliton. Ya, pagkaman mo guys, kanang sili. Pwede sili nga taas guys ha. Ang gabay ra hong gip kan guys ni mara man ay among available. Nya guys. Pag gusto mo halang guys, daghanag sili, pero pag dili gamay yara. Kaya pud kalimti ang pagbutang og seasoning, asin, kunting asin, pampalasa lang guys. Nya, kung gusto mo kuan, katong patis pwedeng dun dagdagan. Ang gigamit 2 tablespoon, pero kanang kuan 1 kilo. Tama ra siya guys, dili para tama ra. Pero kung gusto nung parat-parat, dagdag lang kunti. Nya, ang next guys, ibutang ang 1 cup water, then ang oil. Lami po na siya guys pag olive oil. Pero kana ordinary oil na akong gibutang. 3 to 4 cups guys, ang gibutang. Nya, pagkahuman, i-pressure. Nya, i-pressure guys. Kinahanglan. Kung gusto ninyo nga as in humok ang bukog kanang 2 hours or more. Parang humok yun ang bukog guys. 2 hours or more. Nya guys, kung gusto ninyo kanang inyong Spanish nga bangus, color kanang may pagka-brown, nindot tanawon, butangin ninyo paprika nga food coloring. Pakulay man na siya sa isda guys, nindot na siya tanawon. Anya guys, nara na siya. So nara, luto na. Dili, puti lang siya guys. Kaya wala na ko butang yung paprika. Paprika. Nara na siya guys. Lami na siya. For sure. Ayaw kalimot sa pag-subscribe. Thank you for watching.